Dili ko kasugdan sa pagbakbak ng mga pulo. Managhatag o kay baos sa ilaw ng akong luhan. Buti na ako sa pagpangayo o pangatakuran. Maayong adlaw kaninyong tanan. Kining akong balak, inspirasyon lamang sa mga katinan. Nalawad-an o paglaong tungod sa kadaiyang hinungdan. Kining akong balak, naguluhan, kinaiyahan atong ampinan. Kaprisko sa hangin nga mituhog sa akong kauran. Kalimpyo sa tubig nga nidaligid sa mga kasapaan. Mga langgam naglupad-lupad sa mga kahoy na nibarad. Ang sidlak sa adlaw sa iyong kabuntagong mao naghatag o kabaskog sa matawhan. Ulan nagragsa gikan sa langit mao nagwagtang sa kauhaw sa mga tanom nga nangasakit. Daghan ang gasang gihatag sa kinaiyahan. Nakaroon atura kining gikapsangan. Gipangsunog ang mga kalasangan. Gipanglabay ang mga basura sa atong tugaran. Kabag-uhan sa panahon, nabantayan mo ba? Ang kainit sa adlaw, makasunog na sa atong kinaiyahan. Walay hulong na ulan, bagyo maoy padungan. Usog nga hapak sa hangin, nagdala og mga kasikitan. Mga hayop na namatay, mga tanom ng lupaypay. Kabag-uhan sa teknolohiya, atong gamiton. Scouts for all, serbisyo nga atong ipadayon. Drone o sensor nagbantay sa kayutaan o katubigan. App o smart system, mualirto sa mga katawhan. Ang inobasyon, dili lang sa ulusod. Bisan usa ka scout, makatambus sa atong nasod. Solar power, wind turbine, atong lig-unon o gamiton. Para sa kinaiyahan ng lungtad o mulambot sa umaabot nga panahon. Atong basura, atong responsibilidad. Pag-recycle o pag-reuse, atong tagaan o pagtagad. Pagpananong o kahoy, atong iladlad sa mga kabatanunan, aron sila maanad. Musa kinaiyahan, atong ampingan. Kining ang tuburan sa atong panginabuhian. Teknolohiya o serbisyo starters, atong ipatuman. Aron ang kalinaw o katahong kanunay naton matagamtaman.